Karon nakahibawon ako nganong nilakaw siya nga wala man lang nananghid og tarong sa kuha. Ug naguol ko kay mao dayto ang rason nganong nipalayo siya sa kuha. Paghuman na mong istorya ni Oliver, nagpasalamat pud si Oliver kang kuya. Kay lagi, ni suporta si kuya sa mundo. Pagkataod-taod ana kay nagtawagay mi nilang mama ug papa. Gipatong-an pa ko nilang kuya ug ni Oliver. Nag-istoryahanay pa na silang Oliver ug si mama ug papa. Vibes man di ay kayo sila. Perting istorya gyud nila. Murag ako na lang ang maikog sila hagot. Ug tuod, wala na ko'y kabalakan kay support man di ay kay akong family kang Oliver. Abi ko man og dili gud kikatong giingon ni Oliver nga si papa daw giingon nga mopalayo sa daw si Oliver sa kuha. Pero gihimo ra dito ni papa para ra pod sa kuha. Og mapasalamaton kayo ko. Kay finally, kay bawon ako sa mga reasons sa mga panghitabo nga dugay ra nako nga giuna-una. Sa mo to nga nag-celebrate mi sa mong Christmas nga malipayon kayo. Sa mo to nga nanglaag mi ni Oliver sa ganahan ka na mong laganan. Ang plaza. Then nag-istorya mi. Nangutana pa ko niya, Oliver, unsa jud ay ta? Na-awkward pa jud kaayo kay nahilo man na siya. Taod-taod nitubag siya nga maasawa pohon. Yati kayo kay gikilig ko sa iyan tubag. Pero ako siyang giingnan, gabuwag manggod ta. Tubag siya, gabuwag baday ta nga wala man. Tubag ko niya, gabuwag biya jud ta. Hingon si Paul, nag-ingon baday ka sa kuha nga gabuwag na ta? Or ako gaingon si Muha nga magbuwag na ta? Di ba wala man? Tubag ko niya, nga I mean nga gabuwag na ta ba? Kay naglimtanay biya ta. Hingon si Oliver, nga clear, bisan kanu sa wala ta gabuwag. Okay? Ako siyang giingnan, nilakaw biya ka nga walay taro nga pananghid sa kuha. Hingon si Oliver, nilakaw ko palangga kay dili ko ganahan nga ma-involve ka sa akong problema. Kabalo ang Ginoo kung sa ti kakalaw. Og dili ko ganahan nga damayon kanila silang kalagot sa kuha. Mo nang midistansya sa kunimo. Wala ko gibilin si Muha nga gibuwagan ti ka or gabuwag ta. Bisan bali-balihon pa nimong kalibutan, nakuwara ka, og imuhara ko. Dayon ni kiss na siya sa kong forehead. Tubag ko niya, nga bitaw, sorry pod Oliver. Kay baw ka nga I hate you kayo ato nga time, nga gibiyaan ra ko nimog pinakalit. Gatuon ako nga dili na ka mobalik sa kuha. Pero good kay si God sa tuwa. Gihatag na pud kag balik sa kuha. Swerte kay ko. Pero nitubag si Oliver, nga dili. Ako ang swerte kayo ni mo clear. Kay bisan layo ko, bisan walay assurance nga mobalik ko, naagi hapon ka karon. Salamat kay Claire. Abigin ina ko nga sa kong pagbalik, wala na ko'y balikan. Pero sayop ko, naagi hapon ka sa kuha karon. Sa moto nga naklaro jud nako, nga wala jud ay may gabulag, nga kami gihapon, og love kay ko niya. Galing ko lang miani sa may bench ug makita jud nako nga sige ra siya tutok sa kuha. Sweet pa kaayo may kaiyahang kamot, napas akong hawak. Unya, iya pagyud ko nga pasandigon siyahang abaga. Diba? Pasko kayo, pero nag-inigat-igat jud mi. Then ambot lang kung unsay nasulod sa kong nahuna, pero gihikap na ko iyahang
Adam's apple. Nakalantaw si Oliver sa kuha ug ningon siya nga, gisidos ba ko nimuhan? Nakuratan pa ko sa iyahang giingon. Ug ako siyang giingnan nga nihikap ra gani ko kay arang ninduta man pagka-curve ba. Tubag si Oliver nga dili gyud nang sidos jud kanako ba. Tubag ko niya ay buing nihikap ra gani tag Adam's apple ba. Bawal ay mohikap. Sa mga to nga nahilom marapod siya. Then pagagabi na nanguli namin. Pagabot na mo sa mambalay, wala si kuya o wala pod si yayang. Sa mga to nga nag-andam na lang kog panihapon para namong Oliver. Hugyaw pa jud kaayo kay nakisalo ra jud si Oliver sa kong plato. Unya gakinamot lang mi. Kay mas lami daw kung kinamoton. Bitaw. Gisalo ra may sa kaplato kay ang rason ni Oliver mahago ra daw og magtag sa mig plato. Sweet pa jud kaayo kay hinungitan kay kuniya. Kulang na lang siya nalay muusap sa kong pagkaon. Pero awkward kayo eh. Mura intawon og nanginit akong nawong kay kadahongit niya kay mura intawon ko og bata. Moingon pa siya nga dako asab og ngangahan. Sabay hungit sa kuha. Ahakat jud lagi. Pagkaman na magpangaon kay gitabangan pagyud ko niya og panghugas og plato. Sweet jud kaayo bisag panghugas og plato. Kay iyahaman kong ibakhag while gahugas. Pero moapil pod siya hugas ba. Siya tigsabon while ako ang mamanlaw sa plato. Ug naay makita sa mua, mura jud mig mga bag-ong mga kinasan. Paghuman ato kay ni diretso nako sa banyo para mag-half bath. Ahak pa jud kaayo kay naan ako sa sulod, unya si Oliver kay nagsigi magpanuktok sa pultahan. Ug niingon siya, ngahan, pasudla in tawon ko. Promise, maligo ramanta. Ahaka jud aning Oliver right. Pero ako siyang giingnan nga pagpuyo rago diha Oliver. Sa mo to nga pagkahuman nako og half bath, kay nigawas nako, ug pagawas nako, naa gihapon si Oliver nga gaatang sa kuha. Ako siyang giingnan nga lakaw na didto kay human ako. Andaman ra tay kag masuot dire. Ug yate pa jud kaayo si Oliver kay grabe man makatutok. Nakatapis rabi akong towel, ani nga tay. Sa moto nga nibalik na ko sa kong kwarto ug nangita na lang ko og t-shirt nga maigo ni Oliver. Pero, nikalit lag sulod si Oliver sa kwarto. Unya, nagatapis pa ko og towel. Wala pa ko kailis. Pagkadali ara ba niya na humanog kaliko. Dayon, gigakos pa ko ana niya, while nangita pa ko t-shirt nga masuot niya. Ako siyang giingnan, nga pagpuyo ba, mawalis ganin akong towel sagpaon yuta ka. Pero wag yun siya naminaw sa kuha, o kapadayon gihapon siya paghalog sa kuha. O hantod sa nakita na kog white t-shirt nga oversize para sa kuha, pero murag fit ni saya. May reklamo pa na siya sa kong short nga gihatag kay gamay daw kayo. Pero wala siya nabuhat kundi suoto na lang gihapon to. Paghuman ato kay nigawas na ko sa kwarto aron sa banyo na lang ko mag-ilis. Kay lisod pod ug mag-ilis ko dito nga naaman si Oliver. Paghuman na kay niadto na ko sa terrace para makaginhawa sa kog tarong. Galingkod lang ko dito ug galantaw-lantaw sa mga bituon nga nindot kay tanawon. Dayon miabot na si Oliver ug nangutana nga lonely man kayuhan. Paglantaw na ko siyang outfit kay nagkatawa jud ko kay fitting kaayo niya ang short.
Gisungog pa nako siya nga chicks kay siya lantawon. Ingon pa na siya, nga abi na ko Google ka. Wala ko mitingog o nitotok ra ko siya. Ingon siya, kay tanan akong gipangita, na naman sa imuha. O wala yun ko kapugo nga naka-smile ko. Na nasa diha mga pick-up line nga corny kayo, pero gikilig jud ko. Ingon pa na siya, akong gugma kanimo ba kay murag ako ang tuhod. Tubag ko niya, nga naman daw. Kaingon si Oliver, kay ako ara ka. Inya, ni mora sab ko. Perti ka corny jod pero gikilig tawon kog taman ba. Mura kog kabuangon nga murag nayabag na. Ug wala pa yun siya nahuman kay iya pa yung gipunan nga. Palangga, kahibaw ka sa una, akong heart kay daghan kaing animals. Tubag ko niya, ha? Unya, tubag si Oliver, pero karon, kao na lang. Yati kay kuyaw kay siya mga pick-up lines ba. Pero, makakilig jud kayo. Ug abi na kog nahuman na siya sa iyahang mga pick-up lines, pero miingon pa yun siya nga. Oo, sa tinuod lang bugo kog math, pero kaya kayo ti kahatagan og value nga deserve nimo. Kalami sa dalunggan ay. Mura jud intawon ko gibayaw sa langit. Unya gisugat sa mga anghel sa langit. Ni-smile ra ko niya. Dayon, gigunita niya akong kamot og ningon siya. Claire, di ba nako ma-promise imuha nga mahatag nako tanan nimong gusto. Pero isa ra akong mahatag nga assurance imuha. Ang ampingan og palanggaon ka sama sa pag-amping og pagpalangga sa imong pamilya sa imo. Promise na ako nga bisan sa kadaghan nga mapagsuway nga tumagian, magpakaligoon ko para sa tuan duha. Speechless ko siyang giingon. Nitan-aw ra ko niya og ni-smile ko. Pagkuman na to ang sweet moment sa terrace, kay ni diretso na mi sa kwarto. Pero siya, kay naara siya sa salog na tulog. Gihapinan lang nako og phone. Then ako, nako sa kwambad. Sumoto nga pagka New Year ato, malipayon kay ko. Bisan dili kompleto akong pamilya, pero naaman si Oliver. Malipayon lang dagan sa mong relasyon ni Oliver. Wala sa mig-away kay mulikay yun na siya ilabi nang magsalos ko or mangluod siya. Mangitay na siya pamaagi para ma-okay dayon mi. Sweet lang pod gihapon kay siya. Ug halos taga-adlaw gina siya nga moadto sa balay. Kay matud pa niya, dili daw kompleto iyang adlaw kung dili siya makita sa kuha. As in, kay modalikyat yun na tawon siya adto sa moa. Bisan busy kina siya. Bisan kadyot ra kayo. Bisan mohagra na siya sa kuha. Og mo kiss sa kong forehead. Basta kay makakita lang daw siya sa kuha. Then one time wedding sa kong usa ka Jamaica, si Sam. Siyempre mo attend ko, og ako pa yun ang gihimo niya nga maid of honor. Kaligi daw, ako na daw ang dapat mosunod sila. Si Oliver ani kay wala pa kabot. Kay naa siya importanteng lakaw og moapas lang daw siya. Hugyaw og bibo og lipay jud kaayo ang wedding sa kong Jamaica nga si Sam. Hanapay yun si Paul dito. Kunya makalagot kayo kay sige lag sunod-sunod og sige lang jog dol-dol. Ug pag-abot adto sa reception, gikantahan ako ang friend nga si Sam, ang newlywed couple.
ug haka pa jud kay pagka-chorus na miduwit pa yun si Paul. Hinuon siya da og tingog si Paul. Ahaka jud lagi. Og nahugyaw og nabibog sa mot ang reception kay daghan pog mga pag-games. Pagkataod-taod ana kay naabot na si Oliver. Nag-greet pa na siya sa bagong kasal. Nangapil pa mi niya og mga games. Mo nang bibo kaayo og hugyaw jud kaayo. Pero nakabantay ko niya, kay murag seryoso jud kay nawong, og dili gina siya mo smile sa kuha. Og hangtod na human na jud ang celebration. Ihatod ra ko ni Oliver pa uli, pero nihapit sa siyang boarding house, kay naa daw siya ihapiton. While nami sa biyahe, hilom ra kaayo si Oliver. Pag-abot na namo sa boarding house niya, nangutan na siya kung gusto ba ko mainom og coffee or juice. Pero, natingala ko kay Claire man iyan tawag sa kuha. Tubag po niya nga juice Oliver. Nilingkod lang ko sa sofa while siya kay padong na sa kusina para magkuha og juice. Natingala jud ko niya kay pagtimpalan niya kay naman ay pinadabog-dabog na siya o pinabundak-bundak sa baso. Ibundak pa ang kutsara. O niya ang ref, kay kusgon paniyag pagsira. Nakulbaan ako sa yaha, kay di man siya ing ani ba. Pag humanyag timpala kay ihatag na niyang juice ako, danisaka na siya sa taas. Kulba jud kaayo kay pagsaka niya sa taas, kay with sound pa iyahang footsteps ba. Nakuyawan jud ko og taman na to ba. Kusog kaing buto-buto sa kuntughan. Ambot lang jud og naon sa to. Pero gapat chill na lang ko og gainom sa juice. Pero nangurog na jud ko kay nakulbaan kay ko ba. Taod-taod ana kay mitutok na si Oliver sa kuha og niingon nga manhid jud kayo ka Claire ba. Tubag ko niya, unsa man, nga naman. Nitutok ra gina siya taman sa kuha og seryoso kay namo. Hingon siya nga nagselos ko. Kabalo ko nga mo-attend si Paul sa wedding. Apil pod sa reception. Mong ni-attend na lang ko bisag na ako'y importanteng lakon. Mo nang mi-attend na lang jud ko sa wedding. Kay kahibaw ko nga si Paul magsigi nagsunod-sunod og duol-duol si mo. Di ba wala kakakita sa kuha? Nga naman, nag-enjoy kay kakauban siya. Perte pa niyong sayaw-sayaw do. Malipayon kay kakong kauban siya. Og nahibong kay ko kay wala man lang ko kakita niya sa simbahan or sa reception. Kung wala siya midol sa kuha, di gyud na ko siya makitaan. Ingon pa si Oliver, nga nganong lipay man kayo ka kung kauban nimo si Paul. Nagsalos ko Claire. Dili na ko malikaya na kay past nimo si Paul. Ex nimo siya. Tubag ko niya nga past is past na Oliver. Naka-move on ako. Wala na ko'y feelings para kang Paul. Friend na lang nako siya. Pero naghilom ra na si Oliver og nagtutok ra siya sa kuha. Ako pa siyang giingnan nga past ligi nako si Paul Oliver. Pero ikaw na ako ang kalipay karon. Taod-taod pod nga naghilom raming duha. Ako siyang gipangutana nganong wala man lang ka ni duol dayon or nagpakita sa kuha nga naaramanday ka. Tubag si Oliver, kay nakita man ako nga malipayon ka siya. Pero wala jud ko kagwanta, mong ni duol ko nimo ganiha. Tubag ko niya, so wala kay salig sa kuha Oliver. Pero wala siya ni tingog.
ug ako siyang giingnan, ikatulog sa na Oliver, kay hubog ra ka. Pero nidol na si Oliver sa kuha og niingon, nga dili ko hubog player. Dayon gikalit ko niya kiss sa akong lips. Padulong sa akong liog, dayon sa akong dalunggan. Pero na ako'y ma-feel nga kasakit. Kay kada kiss niya, naa may dalang pamaak. Og bisan asa na yun maabot ihang lips. Og aha kayo, kay naay mga marka og lakara nga mga pilin sa akong lawas. Bisan asa na pud maabot iyang mga kamot. Og gapadayon gihapon siya sa paghalok sa kuha. Naay part sa kuha nga hunungon, pero napoy part nga lami kayo ipadayon. Og karon ladies and boys, sa dili pa nato ipadayon ng story ni Claire og ni Oliver o kung mag-unsa man silang duha. I-shoutout sa nako tanang mga nag-comments o nag-support sa tuang YouTube channel. Sa hi kang Dimples Who, salamat sa mong pagpaminaw. Apil pod kang Argeline Angana, si Kathleen Heralde. Apil pod si Bebe Jen Montes. O si Amira sa may Saudi Arabia. Mayong pagpaminaw og daghang salamat. Apil pod kang Althea Smith. Ding Chai Q o si Angel sa may UAE. Daghang salamat sa mga pagpaminaw. Joanne Babia, hi. Marilyn Ambane. Apil pod si Landy Tanog nga nasa may Kuwait karon, hi. Stone Angel, salamat sa pagpaminaw. Shout out kang Annalisa Mantiquilla, hi. Marina's Kitchen sa may Negros Oriental, hi. Cristel Braza, apil pod kang Arlene Alfaro, hi. Blur Plays, si Ami Samonte, salamat sa pagpaminaw. Also shout out kang Lorely Alataraka, apil si Yan o si Jefferson Niog, hi. Jamich from Sikihor, salamat. Si Dangdang, hi. Mary Ann Tumbok, salamat sa bagong story by Dara is my world, hi. Queenie Don Atienda, hi, salamat sa pagpaminaw. Air T, apel po si Zian Monton, Zaira Jean Kahiliga, salamat sa pagpaminaw. Karel Piazza, shoutout to you. Chucky Nemenzo, hi. Irish Tiking, apel po si Maymay nga nalingaw daw siya paminaw o gikilig po daw siya. Hi po. Thank you sa another story by God bless you, apel po si Sunder. Jodeth Olandres, hi. Carlene Escobar Rivera, hi. Daisy Jane Buhi, apel po si Inday Gandipon. Jamalaksinto, mayong pagpaminaw ninyong tanan. Army Rose Kaga, o shoutout po kang Rachel Moratalia, hi. Also salamat sa pagpaminaw. Nelly Manghihino, Mikey Jane Carmen, hi. Jacqueline Tigbawan nga nasa Qatar karon, salamat sa pagpaminaw. Hope na adlaw naka mag-upload by pohon. Evelyn Sumalpong, salamat kaayo sa imuhang pagpaminaw. And also, shout out kinsa man ni sila. Once again daghang salamat kayo sa inyong mga pagpaminaw. Kung na may mga sponsors, pa-advertise, pa-promote, o bisan unsa na siya dira nga gusto ninyong isulti sa kuha, pwede mo nga mag-message sa kuha sa akong messenger or sa akong email na landara sa may description box below up. Or dili ba ka i-search na yung bahay gamay sa Facebook o pwede ko ninyo nga i-message, ha? Salamat. Shout out ka nga Maria Cria Yoris Ismero, hi. Janeline Arukay, hi. Sharwat
kang kinsa man ni avid listener daw nga si Queenie Don Atienda. Hi. Glyza Bilbar. Hi. Ria Grace Belan. Hi po. Hi. Kang Morales Israel. Hi po. Katrina Manasan. Hi. Michelle Dazo. Eileen Iskandalyo waiting sa sunod nga part by. Salamat sa mga magpaabot. Sana all pabuton. Hanley Isayas. Hi. Karisna de la Cruz. Salamat. Elaine Jill Artaho. Apil po kang Eveth Jane Ariate. Salamat sa pagpaminaw. Meflor Bilaong. Hi. Hazel Grace Borlaos. Hi po. Joanne Babia, Bitin Parate. Hi. Dinchay Q. Hi. Dina Florendo. Mabitin daw sa kakilig. Zaira Jean Kahilig, Yomi Butigan, Rachel Tabanyag. Hi po. Wesley Parado, salamat sa pagpaminaw. Apil po kang Javelin Nava. Hi. Christy Braza, hi po. Salamat sa pagpaminaw. Claire Concepcion, apil po si Neth Buholana. Mayong pagpaminaw nga nasa may Singapore karon. Salamat po. Jen Mangila, hi. Maria Masong, hi po. Marshall Katakutan and Rosanna Baguio, shout out nimo. Ana Marie Palmera from Monte Vista, Davao de Oro. Hi. Si Zenion Chavez. Hello po. Salamat sa pagbiminaw. Shout out kang Cataralets na dara sa may Kuwait. Hi po. Mel Joy Beltran. Hi. Salamat sa pagbiminaw. Daisy Kihoy. Marian Pasquil. Hi. Ana Marie, hi. Gemma Laksinto, salamat sa pagpaminaw. And also kang Claire, apil po kang Belinda Talagtag. Melbert Padilla, makabitin na dugay kayong sumpay, makasapot kaayo. Merted's Journey, pa-shout naman di abay gamay from Balamban, Cebu. Sa mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-react, nag-share sa itong mga confessions and stories. Trida nga salamat kayo. Apil na po sa Usinian Freedom Board nga itong mga story kay gikan sila house sa mga admins. Salamat kayo sa pagpaminaw. Once again ha, sa mga gustong ma-sponsor, promote, magpa-promote, mag-advertise, ma-support sa ito ang YouTube channel. Pwede mo nga mag-message sa Messenger. O di ba ka, pwede mo nga mag-email sa kwa. Tanawa lang dara palihog sa may description box below down and up, ha? Anto sa sunod, nga sumpay ning atong confession karon. Ako si Bay Gamay Moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og amping tangtanan, ha? Mohags.